Good evening, partner. May Oy, gabi diha nimo. gabi ipon. O, kumusta imo hang adlaw, partner? Ayo kaayo. O na nga itong bisita. Dire. Okay. So, once again, dear viewers, welcome sa ato karon nga Adventist Bible Study, which will last only for 30 minutes. So, I hope and pray nga you are well, that you are happy today, especially as we so welcome sa ato karon nga pag-start sa ato ang Bible study. So to begin with, let us have our opening song. Many has been called, but only few were chosen to be my witnesses, said the Lord. You are the children of light, a watchman for the nation, stewards of truth unto your generation. For I, the Lord, who commanded thee, be strong and fear not. For I am with you always, whithersoever you may go. For I will send you a comforter to lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and lonely world. And I will make you as the head and not the tail, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are in power to witness for the King.
chosen missionaries, we are to spread the gospel, share the faith you have, that it be known. Ye are the bearers of light, the reflection of Jesus, that God's love will be seen in your life. For I, the Lord, who commanded thee, be strong and fear not, for I am with you always, whithersoever you may go. For I will send you a comforter, so lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and lonely world. And I will make you as the head and not the tail, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. You shall be my witnesses from now until the end, and the time you're weakest, I will never leave you helpless. For I will send you a comforter to lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and lonely world. And I will make you as the head and not the tail, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. Giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. Okay, salamat sa mao nga awit. So, karon mag-ampo kita atong dapiton ang balaan nga espiritu aron masabtan nato atong pagtuon. Let us pray. Father God in heaven, we invite your holy presence, especially your Holy Spirit, to be with us tonight. Help us to understand your words. Help us to see what you have planned, what events will come in the future. Help us to understand, O Lord, especially our viewers. Thank you for hearing us. Forgive us our sins. In Jesus' name, amen. Amen. Okay, partners, mga dear viewers, we have now our visitor, our church pastor, Pastor Ryan Laranio. Yes, Okay. good evening. So, Ang gwapo na mo nga pastor. Okay. Amen, amen. Yes, mayong gabi, no? Sorry. Sound check. Okay lang ba? Okay. So, thank you so much na himong privilege I was privileged yun kayo no nga ma-part ani nga ministry. And blessed pod kay ko nga makuyog nako ni ako ang mga mentor sa pagtuo mga igsoon, no? Okay. okay, so welcome sa ako pong partner, si Elder Rodel Sumilhig, Brother Rodel, and yung kubos alagad, Sister Joy. So, atong i-review og gamay, partner, no? Sa atong natun-an gabi nga ang may tungod sa ato topic, part 2 naman ni karon, ang tagna sa Daniel. So, ang tagna or prophecy, kani siya nag-foretell what will happen in the future. Sa ako nang giingon, it is a history in the making but made in advance. Okay? So, bali istorya ni siya sa kalibutan nga gihatag in advance. So, kung natabo na, may mong history. So, wala pa prophecy. Okay? Ingon ana man ang Ginoo ba, ang Dios ingon ana. Iyang isulti karon pero dili na mahitabo ni anay atong panahona kundi didto sa unahan. Okay. So, bali, ang kaning tagna sa Daniel 2,
no? Gisgutan po ni Jesus Christ ato ang na-discuss gabi. Unya nagsugod ni siya ni atong usa ka emperador o hari nga si King Nebuchadnezzar, no? Nga nagdamgo siya. Unya pagmata niya, dili na siya kahinumdom siyang damgo. Unya kay di naman siya kadumdom, wa siya katulog. Mao to nga nagpatawag siya sa mga manggialamon nga mga tao sa gingharian. Nya giingnan niya nga, sugiri ko sa kundamgo ug gubara kini. So ato nabalaan nga ningon ang mga manggialamon, mga magikiro, mga astrologers, wala pay tao nga makahimo ni ana nga lain ang nagdamgo, lain pud ang musulti sa damgo. Nya pero kung imo isulti ang damgo nimo, among hubaron, pero wala gyud no kay gusto sa hari nga sila musulti. Kay ngano, nalimot naman siya, nya nahasol siya. So sa ato pagtuon pud gabi nga sa diha nga nagpasugo ang hari nga ang mga manggialamon sa Babylonia, Pastor Ryan, ingon siya kay di man mo kasugid unsay akong gidamgo kahulugan, la pamatson mo tanan. Unya, death sentence dayon. Mao to nga si Daniel during that time pagkabati niya sa maong balita, giadto niya si Aryok ug ningangyo nga tagai mi og kanang pila ka days o panahon para amo na siyang matun-an kung unsa kana siya, then moadto mi sa hari. Ingon si Aryok, sige. So mao to nga si Daniel ning ato siya mga kauban, si Hanania, Azariah og si Misael. Mao ni ilahang mga Hebrew names, no? Nga giilisan pag-abot sa Babylonia nimo silang Shadrach, Meshach ug Abednego. Unya nagampo sila. Unya niyang gabi una ang Dios nakigsulti kay Daniel. Kay sa atong nabalaan, kinsa din naghatag ato partner sa iyang damgo? Ang Diyos. Ang Dios. So ato ipadayon. Unsa ka ito iyang damgo gani? Pastor Ryan, wala man kagabi ani dire pero kabalo man ka ani. Unsa to iyang damgo usa ka dako nga? Dako nga larawan, no? Nga estatwa, rebulto, no? Nya nagkalain-lain yung mga elemento, no? Nakumpose og lain-lain nga element gikan sa ulo, panaog sa tail, no? Ulo naog sa dughan, no? Ulo is gold. Then Yes. dughan is a review, no? Sa atong mga Silver. viewers. Oo. Silver, then brass, no? Gikan sa iyahang hawak ato siyang tie. Then ang iyahang tiil is Iron. Iron no? with clay. Puthaw. Then ang iyahang bati tawag ni ang mga lapalapa tiil, no? Mix sa iron and clay. Okay. So atong nabalaan nga ang bulawan nagsimbolo kay kinsa ganito? Nebuchadnezzar. The Kingdom of Babylon, no? Kingdom Yes. of Babylon. Okay, nga mao ang gipanguluhan ni Haring Nabucodonosor. from 605 to 539 before Christ. Yes. Okay, so ning last siya og 66 years. Yes. Ninya sa ato na nabalaan nga anang gabi una nagdamgo man to si Daniel gihatag sa Ginoo, unya giadto niya ang hari ug nag-eksplikar na siya nga mao na to nga kanang ulo ikaw na. Unya naay mo abot nga lesser kingdom kay kanimo, mao ni ang silver and so on and so forth. Now dirita sa sunod nga pangutana. Unsay gipahayag sa dughan og mga bukton nga salapi? Please read kuno Pastor Ryan. Yes. Kato iyahang dughan og mga bukton, unsa man toy simbolo ato? Pwede atong director atong i-flash balik ang ato ang image nga ato ang gipakita gabi. Palihog kog basa sa Daniel 2:28-31. Daniel, no? Chapter 2 verses 28, ma'am. Mama Joy? Sorry. Ah. Daniel 5:28 naman ni siya 31. Yes. Sige ko no palihog ko no kog basa. Okay. So Daniel 8 chapter 2. 5:28. Yes. Oh. To give a little background sa atong mga viewers karon, no. Kining Daniel chapter 2 and Daniel chapter 8 and 7, 8 and 9, no. Nani siya mga koneksyon, no. Kay ang dream diri sa chapter 2 about kang Nebuchadnezzar. Pero sa chapter 8 kana damgo na po ni Daniel. Pero same na siya mga igsuon nga mga gingharian, Oo. no. So, maadto ta sa Daniel chapter 5 verse 28, no. Akong basahon ni siya sa New International Version, no. Oo. 5:28. So, ingon diri? Daniel. 23. Daniel chapter 5:23. 23. Yeah. Sorry. Ingon diri.
but ye have exalted yourselves against the Lord of heaven. Yes, atong sugdon sa 23, no? And dilakto na to sa 28. And they have brought thee the vessel of his house before you, and you and your nobles, your wives and your concubines have been drinking wine for them, and you have praised the gods of silver and gold, of bronze and iron. No, kung ato tao nasa relasyon, no? Dito sa Daniel chapter 2. Wood and stone, which do not see, hear, and understand, but the God is whose hand are your life, breath, and your ways you have not glorified, no? So sa verse 28 ningon diri, Paris, no? Your kingdom has been divided and given unto the Medes and Persia. So ang pasabot niya is sa silver and Mama Joy, no, is the kingdom of Medes and Persia. That's why duwa siya, no? Okay. So, nganong duha ni siya ka gingharian ang ning conquer sa Babylonia tungod kay Pastorayan atong nabalaan nga ang Babylonia lisod. Yes. O lisod, lig-on siya, well-fortified city, lig-on kaayo, iya mga sundalo, advance ilang mga gamit sa mga kagamitan sa gira. Unya, ang ila pag yung syudad, perti pag yung lig-una nga world city maguni sa una. Kaya ilahang padir ba? Ang padir. Perting lapara ang ihang kuan. Pundasyon. Yung pundasyon. Gibag-on o gibagaon, no? Ang iyahang gitason, ang iyahang kabagaon, ang iyahang gilikupan, perting dakua. So, lisod kayo. So, maoto nga, nagtandem ang Medo, ang mga Medes o ang mga Persiano. Okay. So, mauna sa history, no? Nga, ang misunod nga gingharian sa Babylonia, mao ang mga Medes and Persians. Nya ato nang nabalaan nga kani mga Persians usa sa mga emperador ani mao si King Cyrus the Great. Okay. So mao na. Then dira sa 8:20 palihog kuno kog basa partner. 8:20. 8:20. Daniel 8:20. Palihog kuno kog basa. 8:20. Ingon diri. Ang mga karnero nga laki nga imong nakita nga adunay duruha ka mga sungay, sila mao ang hari sa Medo ug sa Persia. Okay. Sa ato ang nagisgutan nga ang hari si Nabucodonosor nagdamgo siya dako kayong image mo to ato nakita, no? Unya sa lain nga chapter kanina pod lain na po ni siya nga damgo, pero si Daniel mo to imong giingon ganiya Pastor Ryan nga si Daniel ani ang nagdamgo mga mananap, pero nagpunting gihapon kini sa mga nasod nga ningpuli sa Babylonia. Okay. Ang duha ka sungay nagsimbolo sa mga Medo Persians. Okay. Now, sa atong nabalaan diya sa history, ang mga Medo Persians misakop sila sa imperyo nga nasakop sa Babylonia ni adtong 539 hangtod sa 331. So meaning to say, kaining lasted man ang Babylonia from 605 up to 539. Pagkagunob sa Babylonia, dear viewers, mipuli sa tuig 539 ang Medo-Persians. Unya, sila natapos ilahang pagginahom ni atong 331. Pila ka years, Pastor Ryan? 208 years. Dugaya pagka-slave. Dugay gyud kaayo. So, kana siya base sa atong istorya sa kalibutan. Pero sa wala pa na natabo, gisulti na nga daan in advance dito kay Daniel. Yes, and also King Nebuchadnezzar. Yes, kay Daniel og dito nagsugod kay King Nebuchadnezzar. Imagine ka nga usa ka hari nga wala makaila sa Dios, giatagan siya damgo nga nakapalibog niya, no? Unya ang naghatag ni adtos mong damgo ang Dios sab mo'y nagamit kay Daniel nga naghatag kaalam unsa tong maong iyang gidamgo og kahulugan ni adto. So, gisulti sa Dios ngadto kay Daniel unsay mahitabo sa umalabot, and that is prophecy. Okay? So, kung ato susihon ang
history. Ako nagtudlo man kong history, Mm. dugay-dugay man yun, no? So, diha gyud nato mabasa sa history nga kani siyang atong gidiscuss karon santo gayod sa gisulat sa balaan nga Yes, kasulatan. kasulatan. Okay. So, wala na'y problema. Ang katong dughan og bukton mo na to ang silver nga nagsymbolize sa Medo-Persians. Next. Unsang dakong gingarian ang nagsimbolo sa tumbaga. Tung diri na pud ba? Brass, Sa no? sa tiyan niya, hawak sa ko. tiyan o Mm-mm. brass or tumbaga. Mm-mm. Atong basahon sa Daniel 8:21. Daniel 8. Oh. So, ikaw siguro, Babylon, Eden, dayon Medo-Persians, after sa Medo-Persians, unsang gingharian ang mipuli. Kani ba mutakdo ba sa istorya sa kalibutan? Okay, sige, basa ko no, Pastor Ryan. no? Yeah. Daniel chapter 8, Verse 21. verse 21. So, basahon ko ni sa English nga version, Mama Jen, no? Yes, Ah, please. 8:21 nagaingon. And the shaggy goat represent the kingdom of Greece, and the large horn that is between his eyes is the first king. Okay. Unsa di ay kuno? Ang kana nga nagsimbolo sa ikatulo nga gingharian nga mao ang Grisya. Greece, O partner, kinsa man Kahayop partner. kanding na siya. Oh, kahayop. kanding ang iyang nagrepresent. Pero diya sa image, atong makita nga tumbaga siya. Okay? Now, kinsa man partner ang naghari sa panahon sa mga Grigo nga batanon pa siya, Kuya. pero nahimo siyang conqueror. Alexander the Great. Okay. Pero no? isog bitaw siya pero maghapon siya magsilbi kay plahubog mo to sa kayo. Okay, no? Plahuboga. Oh, moto Huwag siya yung kagwanta, weakness, no? Mas kagawanta Unya, sa inom. Wala pa yun siya descendants, kay sultiro pa siya, namatay siya. But, ang gisulat ni Daniel, nga gihatag sa Diyos kaniya, sa wala pa mo abot ang mga Medo-Persians, sa wala pa maabot si Alexander the Great nga murul sa kalibutan, mauto nga gipakita na nga daan. So tukma ang Bible, Pastor Yes, Ryan, exactly. og ang history. Mm. Okay. So, si Alexander the Great at the age of 33, dear viewers, na-conquer niya ang empire nga gisakop una sa Babylonia, dayon sa Medo-Persians, dayon siya na usab. But unfortunately, kay palahubog lagi to siya, no niya during that time dili pa advance ang medicine, Yes. nagmasakit siya, gihilantan or whatever, may COVID ba to, namatay siya. Dili gyud magsilbi ang tao kay kuan ko to hurricane gud tong iyang kuan iyang baso nga iyang giimnan perting dakua. Oh. Nya giurot yun yung inom. Lalim mo na. Di basta-basta si Alexander. Sa to pa dahil si Alexander the Great Elder, no, isog kay siya sa away, pero huyang iyang atay. Oh. Huyang. Nagsirosi siguro to, sirosi. Oo. Sa liver. So, mauna siya, no? Doon na siya weakness. So, mauna ang tulo ka nagsunod-sunod nga gingharian. My dear viewers, akong atong sabton nga ang Dios doon na siya plano, doon na siya gihatag nga mga events in advance para ang tao masayod unsa ang mahitabo sa unahan. Okay? So, karon ang ato ang natandog may tungod ni sa ikatulong nga gingharian nga mauna ang tumbaga nga gipanguluhan ni Alexander the Great. Then pagkapatay niya, ang iyang gingharian nabahin sa pilagan ito. Upat. Pulo. Ha? Pulo, tulo. Tulo ka. Upat. Upat. Sorry. Na-confuse ko sa Europe na to, no? So, Sa Europe na upat. ito. Oo. Kinsa ning upat, iyahang upat ka mga generals. Oh. Unya kani upat ka generals, kay niingon man to si Alexander, kinsay pinaka-strong ninyo, mo nay maangkon nako sa gingharian, no? Kay wala man say descendants. So, tomorrow night atong ipadayon ang nindot nga pagtuon nato ni aning mga gingharian nga mosunod na usab sa Grisya. Sa diyang namatay si Alexander the Great, gisunod sa iyang upat ka general, then after ana, natapol down na pod ang mga Greeks, then unsa ang nasunod. Okay? Kung naa sa image, ato makita niyo dira, pero ato ang sabton, ato apagyuntunan sa lawom-lawom,
unsa na siya nga gingharian. Naamo na de Rome, unsang klasiha sa Rome. Okay? So, medyo bitin ang ato karong pagtuon kay pila ra man ka minutos. So, ugma atong ipadayon ang part 3. So, Yes. unsa ka na? Ingon ta Rome. Pero unsang klasiha sa Rome. Okay? Yes. So, diha ta mag-stop usa mga dear viewers. And I hope nga ugma sa gabi sundan paghapon ninyo ang atong pagtuon. Ngaron manginaw ta sa ato ang closing song then pagaampuan ni Pastor Ryan. I stood in the courtroom, the judge turned away. Looks like you're guilty. Now what do you say? I spoke up, well, Your Honor, I have no defense. But that's where mercy walked in. Mercy walked in and pleaded my case. Called to the stand, God's saving grace. The blood was presented that covered my sin, forgiven when mercy walked in. Stood there and wondered, how could this be that someone so guilty had just been my chains were broken. I felt born again. The moment mercy walked in. Mercy walked in and pleaded my case. Called to the stand, God's saving grace. The blood was presented that covered my sin, forgiven when mercy walked in. Oh, the blood was presented that covered my sin, forgiven when mercy walked in. Okay, salamat sa maong awit. So akong gihangyo si Pastor Ryan sa pag-lead sa ato ang closing prayer. Gihangyo usab kamo namo amo mga viewers nga magaduko usab sa inyo ang ulo. Yes, to ang tawgon ang presensya sa Ginoo pinagi sa pagampo. Gamhanan o dalampanan nga Dios, tagiya sa mong hulam nga kinabuhi. Nining pinasahi nga kagabihon o Dios, usa ka dako nga kalipay nga mahimong kabahin sa historya sa imong kalibutan o Dios. Ug bisan pa magtuon og lawom pagyud kung asa na kami dapita karon sa historya sa kalibutan, Amahan. Nasayod kami nga kining higayon imong gihatag kanamo aron kami malamdagan sa mga butang nga dapat nimong ipadayag kanamo o Dios ug sa imuhang mga katawhan pinaagi sa propesiya. So tuguti o Dios nga kaning buluhaton
maghatag og blessing sa mga katawhan nga maandam ang matag usa ka namo o Dios sa imong ikaduhang pag-anhi. Panalangini kini nga programa o Dios, panalangini ang mga gamit ug tanan-tanan nga nagapartisiper na ining maong buluhaton. Bisan pa o Dios ang mga nagauban niini sa paglantaw. Among gitugyan kini tanan kanimo o Dios ug gilauman nga madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. So, natapos na ang ato ang pagtuon. Karon ato ang basahon ato ang mga online, mga comments no sa ato ang online nga viewers. Pasalamatan nato. Okay, unas tanan, kani si Shaim He Zai, murag si kuan ni siya yes dani sa campus ni siya tuwa sa UAA. Dai salamat. Ha? Si Tita Musa. Taga Quezon siguro ni. Taga Quezon na siya. Oo. Okay. Yeah, Tita Musa. Sa Ispatero. Amy, kani ba siya? Tita Musa. Okay, sige. Salamat sa imong paglantaw no pag-support. Then ako ang estudyante sa una si Cheryl Sumilhig Abrasaldo Cañete. Ingon siya, good evening everyone and God bless. Thank you Dai. Then katupod si Kuan sa to si Shaim He. Ingon pa siya, God bless you all. Sister Nanette Luwage, once again, ingon siya, good evening to all. Thank you, Sister Nanette. Share lang, Sister Nanette, sa ato ang live. Okay? Then, murag maura na ang greetings dire. Nga ako si Pastor Tadena di ay. Ingon siya, praise God sa minsay. Thank you, Pastor, and get well soon. Okay? Si Janelle watching siya, no? Okay? Wala na? Napa mo din ha? Dress ko wala na. Okay. So, bisan to jutay lang ni siya karon ang nagtanaw sa atong live, but I understand nga ang uban late na sila mo tanaw kay ma-registered man ang views, Pastor Ryan. So, makita nato nga late ang ilahang pag-view. So, I hope nga continue lang ta pag-share para ang uban usab ma-blessed ni ini. Okay? So, karon, Pastor Ryan, partner, another episode na tapos. So, mga dear viewers, we say nga we will continue tomorrow and tell the world Now. now. Okay, so bye-bye. Good night.